Kuya, okay na imong likod, kuya. Okay na oy. Sa raman tong gipagpag raman ako to. Ito ba kasi balibag ra bang damulag? Nag-okay na manghapa ka na. Bagon ka na ko ron. Ay okay na gud ba kay wala naman siya nasuko. Ito, man si William nga di man kasabot na okay na. Dalian na to kay mag-training na pud sila, mag-sparring na pud sa ilaha. Kot. Pagdaligbag kas mo. Wa magabuhi kaon. Anang damulag, pwede dili sa kong sabay sa mga ron. Ngayon dili man. Sukad karon magsabay-sabay juga permiso ko kay batos ta na ka. Ay, atis na. Naku, sweldoan eh. Na, lima kasagpa tag adlaw basing ganahan ka. Asa man ka? Pahuwal sa tako ba? Ayos, pahuway tara sa baitang. Aya, Nya Paps, para ito sa training ron. Oh, magpadayon ta pero di na ta mosugot og mag-sparring sila damulag sa tuwa. Kikikilig bang kagapon. Sana all papa. Utro ka. Unsa kikilig na nato si damulag mula mo itong tumboy nga way miyo. Kuya, speaking of the devil, nabot na oh. Oy, mga Power Ranger, sparring na pod. Oy. Ano naman kadri? Anak niyo oy. tausa na mataan yung gilamalamba na mataan ninyo. Distansya na gud sa kuwabi kay limot kag naong bigyan na karon. Kailan na, bitaw, agani nga di ko muuban. Uban na dyan ko na mo. Tagunsa naman pud mo diri damulag. Oh, basin mag-training mo ba? Sparring na punta. Sos, mura jud na og tomboy oy. Ka pa original bro, pagtarong hap, sampaon jud ka sa tutoy ron. Sagpaon gayat-yat may nang totoy nimo. Isa. Abot mo sa Kapit City oh. Isa ko palun. Trip pa na to si Mario ba nga magpatik-atik tadi na to siya makita. Ha? Sige. Tamok mo dito ko no. Ulaan kita ba yung plano no? Unsa ni mo dire? Nya unsa man? Training ta. Training ta? Tara. Sparring. Sparring. Oh, tara. Sabay. Kaya awan no. Dito awan. Di naman sit. Oy, goyog go. Ay, dili ta mag-training oh kay mingaw. Ayos kayo. Ali. Plaster. Yes, training. Ay sa 1 2 3 4 5 6. Ay ani na lang. Tulo-tulo ta aron match ang sparring ba? Ay ba? Sige na lang. Ayos. Goods. Apil ako. Nya Babs, kisa may katulo na mo ani. Ako, pwede ko. Ay si Anjo lang damulag kay para match ba? Dito ka sa kwadyo. Uban tayo tulo. Sige, upat na lang, be. Kamo tulo. Okay, match na kay tulo-tulo. Usay tulo-tulo nga upat mo gud mo. Di ba no? Ay, mananap sud sa kong dunggan. Mauna na puno na ko nakatuloy yung dalunggan. Kadi mga mangulito ko. Ah, base, no? Nangalitog lang ko niya. Nya, unsa man sugdan na nato ni? Sige. Okay na ya, binigyan na yun ni Ron. Eh. Ay sa murag di may match ani isa kay gamay kayo kun swap tabi ako damulag. Ano damulag? Oh, kun may match ani. Eh, sana uy. Damulag duy. Baba. Awa ka mo. Bigyan ka mo. Eh. Ay sabi. Wala ki kontra ni. Come on. Ay sabi. Oh no. Ay, itabangan mo ko ninyo. Naon sa pagseryoso pud mo damulag, naon sa wangol mo kaigo sa mua oy, may challenge ba no? Kani, wa jud kay go sa kong naw. Wala Isa. challenge jud. Boring kayo dua. Kasi mo kaigo, tanawan ko ng likod di Power Ranger Green no. Tinawa daw ya. Ako din wala kay Power, di wala na sila. Sang taong ka oy. Aka na, isog na kay ko. Nako gitiyan god. Sige, Desmag. Uy, kamulag ay pugod mo kapila kay bahala ni. Damulag istorya pag ganito. Uy, apila ba kay kauban man ta. Jaman, das manda. Tara! Taman damulag sukol ka? Ay, sokol permi. Jaman, gaya kayo. Lamin, kasi gusto kang pinaakay. Uy, Gumil, kaluod ni mo eh. Aw, abi na kong sukol ka, kay usapon gina ko ng bag-ang nimo. Ah, binuwang ayan, ang pinakay. Subakay lang ta. Sumbagay, nimong gusto ha. Adsos, di ka tarog oh. Asa. Ayaw mo duwan rin, dali. Lagpot lagi mong tulo. May gani, nakalikay ta, impas sa tato. Kung wala pa, igit rin ni mahilot ba to? Agay, kaigit ko. Ay, atian ninyo, ikitabangan man ko ninyo. Alangan di ka na mo tabangan tanawan ang lawas mo pangupat ka tao. Gani, dahil po. Sam. Uy, kamundo ate mo diri. Astila no sa daw. Sige, usap.
Di day ko ninyo pansino na tripan tamo be. O sige, plaster, plaster! Dabulag baboy, dabulag baboy. Bulag, kontrola yung emosyon. Gid na ako ni makayag kontrol. Pasikan jud ako ni ron. Patay madungagan yung pangaga na ron. Naglagot dyan ko si mga Power Ranger Red. Attack! Saan ito damulag na imo mangisip ko? Agay, naunsa na may nabunog na magmayoy. Hindi ka ginagawa to eh. Naglagot, may gipuno. Basta tawagon kong baboy. Naunsa man ka nga napadala man kasi mong emosyon. Tara, atak na ta. Tara. Isa ba? Unsa may plano na to ni Mario? Murag nakalata na ba? Patay naman siguro ko ani kay wala man kun lapansina. Ano na siguro na to na? Ay, mamuli na ang tao. Malang tamo ko sa sige, ani na lang. Huwag man lang ta magtiwas og training kay murag ikapoy na pugko. Tama na to rong adlaw. Pasi. Tara. Wa naman siguro kung papagad. Saman! Buhi pa ko? Dautan ni mo eh. Binuangan ko nila ba?